Amay buntag karon na naadete interviewon nga si Mayor. Ato ning atoon karon siya kay tungod kanini hang mga biluhaton karon sa pagdagan sa eleksyon sa likod sa gobyerno o likod po sa kamera. Okay. O kung sa iyahang ikasulti. Tara hatong atoon. Sa pagkakaroon karon inaata diri sa kwan, nata sila git. Manuktok ta. Ay, sir, mayong buntag sir. Usa ko ka podcast sa kwan Cebuanong Bisaya. Yeah. Na si Mayor dia. Oh, naadiri nga naman. Naka-appointment niya. Na sir, broadcast ko sir. Hey, that's pretty good. Sige, sige. Si pangalan mo, sir? Kwan Cebuanong Bisaya sir. Sige. Sir. Sige, salamat di sir kanang asa man si Mayor sir. Nasa susunod, sir. Nagkuhan sa yung manok. So guys, atong atoon si Mayor karon kay naa dito napita sa naglawog og manok. Mo na siguro ning balay ni Mayor. Kay taro na kidaboy wala magita yung mga matulis. Kanin lang gid akong chance gyud tawo ng mga kwarta ta. So, may tao. Asa mo si Mayor pita galing ko sir? Asa pita galing ko si Mayor? Sir, ato si Mayor, Mayor. La. Kan ni manok diri ay. Kanila ta kung kao no? Hello. No? La ngayo lang jud ko ri kayuda ni Mayor. Asa ka di sila karon? Tutronahan ini sa dako. Ang mga kahigalaan sa wala pa si Mayor karon atong i-promote gamay ang mga kwan adito lang kagamay sir. Ato sa kwan single pa na ko sir. Ato sa i-promote ning angay na ko angay i-promote sama ning So weird. Emperor Right. Basta na ka ni barag-barag ka permi. Yor, ay nangita ni mo, Yor. Hoy. Kisa man ka? Broadcaster ko na sa Cebuanong Bisaya, Mayor. Mayor, good morning Yulia Mayor. Nalakoy kamay kwan pangutan na Mayor. Sige. May muntag ni Maria Mayor, ako na si Joseph, podcast sa Cebuanong Bisaya. Ana ko ron dre Mayor, naala ko ipaka pangutana diya kanimo og hinaot ko nga matubag nimo ni siya og malabuon. Okay. Kay ang pangutana sa taong bayan Mayor, og ikaw mudagan ba ka pag Mayor balik? Ako mudagan ko pero mas maayo ani magsakay gid ko. Madali ko. Tinuod Mayor. Lain pa ato Mayor karon na magtan-aw man yuta sa tong kabistihan. Unsa di ka Mayor kanang dicer ka sa na Mayor? Katsa kani dili ni sponsor sa Nibia. Kani amo ra ning gipalit sa Okay. Wala nag sponsor ang Nibia ani. Okay, play. Sige Mayor. Lain pa ato Mayor ba? Kisa man na nakasulod Mayor. Imo gyapon ang tao Mayor? Saan na Mayor? Ikaw man na. Masang kailanat, Yor. Ano naman ka diri? Nagpantay mo ka dito sa gate. Nasa kabot. Ay, gliyop. Trespassing ka, ha? Doon sa makalit. Yan, hindi makamutingog. Iyo, trespassing ka. Nagunsa, Dre. Di man ka mulihok. Sige, liyop na. May buntag sir. Oh, ay, pag-sir-sir na ako. Ate ka, kaila. Nakita mo ka. Ano, trespassing mo ka, Dre? Kung sir ganang big fan ako ni Mayor sir ba? Oo, nya. Nakaya-appointment. Wala naman sir. Suod lang po ko kayo may tao dito. Yan naman siya ka-istorya dito. Mga paabot na ka. O kabalo ko sir. Pwede rin nakita yung kadyatan ko sir. Nalagi ka-istorya. Kanang po kayo istorya po sir. Then, ara sa kay. Istoryahan na ako si Mayor. Hindi ko mulihok sir. Ay, nagliyop ka. Mayor. Oh. Naman ko na si Tuyo ni Mayor. Kaila ba ito? Kung sa may tuyo niya. Pangutan na mo. Oh no. Sige, pan niya. Hoy. Are.
Mayor. Social distancing diyan ka. Diyan ka. At karon mga higala no na naay bisita si Mayor. Ato ni pangutano og usay ilahang mga tuyuan kita Mayor. May interview na, boss. Oh, interview ni boss. Hi, hi. Sa ko mga parente na, hello. Unsa may tuyo nimo ka Mayor? Unsa may nga hinabang gipangayo nimo ka Mayor? Concert kanang financial, sir? Hey, that's pretty good. Financial. Financial problem? Financial problem. So sulayan nimo kanyo si Mayor. Excuse me po. Ako, sir, kanang naamgo na balita, nagtanaw na ko sa mga viral ba, sir, nga si Mayor mo suporta gid siya. Mutabang gid ba sa mga tao nagkalisod mo nang ani ko diri ni Dool? Nice. So karon day mga kaigalaan no, karon na atong sulayan ni usa ka maayo ato ang Mayor. Mayor, naay usa karon ka katao nimo Mayor nga mangayo og tabang nimo diha kanimo Mayor. Unsa may imo kasulti ka Mayor para ma-prove sa mga katawhan nga usa ka kamayong pagka-Mayor. Unsang tabang imong gusto? Yota, balay? Babae? Mayor, ani lay ko diri Mayor nga mga ikog ginabang financial problem. Unsa laging klasiha lagi? Kanang financial lang yun, sir, ba? Unsa man gid imong trabaho di ay nganong mangayo maghinabang? Pag Mayor, kanang pandemic mong karon nga. Oh no! Sa ko katulisan, Mayor. Bisan kay kanang Mayor kay pagtawa sa pandemic, akong may pantulis. Mag-isla ko yung mga kwarta, huwag ko kalisod. Kanang dire na lang jud ko ni Dool mo Mayor. Nice. Kay wala jud kay laing katulisan. Dong. Balik kay lang sa dito dong kay basig na anap mo sodron. Wata ka bawo basig tulisan na gyud na. Balik kay sa dito. Sige, Mayor. Mayor, unsa may masulti nimo Mayor nga naay usa ka tawo nga nangayog tabang niya kanimo Mayor? Akong tagaan. Maayo gyud sa pagka-Mayor. So unsa man ka klase nga tabang imong gipangayo day sir? Sige, makabalik ko. Ganina rin kasi kumuta, no? Mas klaro sir kay para makadungog ni Mayor sir. Kasabot ka to kung ipangayo, Mayor. Kasabot. Kwarta. So karon kailangan na din nga gito na kasi dabot din sila usa nila gipangwanan so walang tanaplit kayo. Sige Mayor. Pag-ibot. Ano pag-ibot, Mayor? Pag-ibot. Imo na. 50 mil. Karon kay galaan no nagapamatuod si Mayor nga butan karon kay gitagaan jud yung kwarta ka bukol-bukol ang kwarta dire mga Palawan. Ang mga kay galaan. Salamat ni Mayor. Kuha isa pa yan. Basta ayaw kalimti sa 2022, Mayor Mark. Number 1 sa baluta. Ang problema, Mayor. Sige. Salamat, Mayor. Salamat, pre. Tol. Aris ako, Mayor. Sige. O karon higala naka-proof man jud mo sa pananaw karon nito nga kani si Mayor Mark nga manghatag yung ayuda. Karon kay gilakag mato ni Mayor robot nung gilakag kato niya siguro dungagan to niya. A few inches later. Ambi sabi, alisa. Sama ni Mayor. Ambi ng 20 mil na, 10 lang imuha. Oo, Mayor. Okay. Maikog manggutan na among kamera gay na. Sige, Mayor. Ambi na. Sir lang yun, sir, ba? Mayor. Pila. Gamay lang, Mayor. Mga 1 million para pang tanang nagbo, pang barbecue lang. 1 million? Unan. Sige. Pag-ibot. Mayor, good morning dia Mayor. Mayor. Input ko to. Mayor, unsa man na sila kana mga kuan ni mo Mayor, mga tao gyapon ni mo Mayor. Kisa man ka. Kung tawo ka, pakita. Kung demonyo ka, pahawa. Mayor, nangita niyo Mayor, vlogger man kuno. Vlogger broadcaster sir. Mayor. Pwede lang kuwaon garo. Di na lang ako mo. Hello?
Dagkan lagi yung manok bro. Kanila ka. Play! O sige, tet.